Gitubag ni Senador Amy Marcos ang pipila ka mga isyu sa nasod ato sa iyang pagbisita kaganina sa Panabo City sa Davao del Norte. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, giduso ni Senator Amy Marcos ang 6-year term alang sa mga barangay officials. Samtang gitubag usab niini ang mga isyu kalabot sa giingon niya nga planong hypersonic missile attack sa nasod China sa mga EDCA sites sa Pilipinas. Mitambong kaganihang udto si Senator Amy Marcos alang sa usa ka consultative meeting sa Panabo City, kauban ang mga barangay officials sa Davao del Norte. Kini aron awhagon ang mga lokal nga opisyalis nga magmugna og resolusyon aron mapaspasan nga mahimong balaod ang iyang House Bill 2629. Sulod sa maong bill, gina-extend ang termino sa usa ka barangay official gikan 3 years ngadto sa 6 years. So hopefully, ang problema lang natin yung time. So I'm asking them, I'm urging them as much as possible, paspasa na lang na sana ma-certify urgent natin and we'll show that this is the will of the people. Samtang, kay numduman niyang mipagawas og TikTok video ang senador kung asa gibutyag niini nga plano matud pa ig-on sa hypersonic missile sa China ang EDCA site sa Pilipinas. Sumala pa, lakip matud pa ang Mindanao sa 25 kuno nga lugar nga planong bombahan. Yes, kabilang ang Mindanao. Alam naman natin na doon sa listahan, kasi nakita ko lang yun pinakita lang sa akin, tapos hindi naman binigay. Nakita ko may Mindanao po at talagang may kinalaman sa EDCA and VFA sites. Thank you po. Very, very clear yun. Thank you po. So, walang Davao. Apan una na nga gideny sa Chinese Foreign Ministry, Department of National Defense, National Security Council ug sa Armed Forces of the Philippines ang gibutyag sa senador. Dihang gipangutana ang senadora sa iyang reaksyon kalabot niini. Yes, of course. I understand the information after all came from the intel community outside of China. It was not Chinese information. We have a great deal of concerns, and Senator, the problem has been that there have been mixed signals from the different departments of government. Panghinaot lang niini, So ang akin na lang, sana ma-advise ang ating Pangulo ng maayos at hindi nagkakalitu-lituhan. Sara, panawagan usab sa AFP ngadto sa publiko nga dili magpanik samtang nagapadayon pa ang verification sa pahayag ni Senator Amy Marcos. Sara. Okay, dagang salamat Kent Abrigana.